Hi, hello mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi ka natin kanano. Kumusta? Adlaw dahil karong March, March 10 po in Mail 26. Sa tao ito niyan tanano, masunod na nila mahano. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Kasi nga pang-upload ko sa mga sigilanon. Kaya itong tanong drama. Salamat kayo no, mga kapanood, mga ka-listeners no. So watang po dahil kanano, pinadahak mo sa usang lalaki na magpatag sa mga katangahan na Sinawat ko nini o di tumpok na kasa magkakampo no mga ka-listeners si Upaw. Kini ako problema bahay na sa kong asawa. Grabe, kay kasuyaon sa mga silingan taon. Ay, aron inyo, kimasabtan ng suyaon. Yung kini niya. Inaniyo na ko pagsugod ang mga pakita mo, ha? Usa ako, kahuhamtong ulit daw. Kumigo na. Usa ako, kaho. Kay katadog no. Kada. Usa. Di pa yata. Atong patas sa gamay. Tasi gamay kay mo. Madali kay maabtat tanya. Kana mo rin sakto. Usa ako, kahuhamtong ulit daw. Day, akong amigo day, Pedro day. Atus-kus lang nanik na ba? Sige. Inanik do nga ipaina to yung tails bandok. Mulakaw ko dong ha. Lakaw. Asa ka? Magpapilok ko. Pilok? Oh, good pilok. Nano man day, nano man. Naam kay pilok. Oh, dili man. Nasuya man ko nagtanaw ni Marie Clita. Sawang pare? Oh, goy. Ngano man ha? Taas na kaayo og pilok. Waki mercy, porbida. Tikoy. Tikoy, nabungol na ka, Tikoy. Ala nun. May siniyala ka din sa parlor. Karon, Madam Tanya. Dali. Likod. Haba, sit down. Mamasugla na nato dayon. Dali. Tinuod ko ito mong gisulti ay. Nagkita ming Marie Clita. Taas na ka siya og pilok. Uy, kabante ka, Madam. Ang ngayon na bakang hinampak. Ang ngayon siya. Ngayon, lang. Pero tingangayan na. Maong Tikoy, sige na. Buhatin sa kog pilok nga labaw pa siyang pilok. Nakasabot ka? Oh, yes, Madam. Ora mismo. Karin, Madam, ako man na. Nanawa sa amin ang result ng finished product. Charan! Hala, pag yun! Perfect. Perfect. Ang ngayon na ba ko? Excellence. Salamat, Tikoy. Oh, magkabuang ginunya ang imong banat sa pagdaig nimo, Tanya. Maupa. Upper ba yun? Upper Madam. Wapuhang bisag bugoy. Hi. Unsa tanaw mo upaw? Unsa? Makalipong. Ha? Makalipong. Anong ba? Murag makabuang ka na. Makabuang gyud. Sakto ka? Ano di ka? Imong mata. Murag mata sa camel desierto. Kamil gyud? Oh. Bida, Waki Mercy. Oh, spray kitik ka. Grabe yung kayo kasuyaon taon akong asawa nga sa Tanya taon. Kung sa'y makita niya mariklita taon, iya sa dayong sundon, porbida. Diha bitay higayon nga nakita sila sa mall. Unya? Ay, window shopping lang una ko din sa mall. Kay King Beats man ruin. King Beat tay, kay wapay sweldo si upaw nga akong pana. Window shopping lang sa. Kini Ray, ganahan ko ini Ray. Uy, ganahan. Sigurado ka mahal ba kayo nga? Ano, si Mariclita man o si Pariri. Ang mga kanahan, nag-shopping po. Di mahimo, tawagan na ako si upaw. Nasuya ko. Nagana pa na ako paninuno to pero sige lang. Ana mo yun eh. Kayo lang yun ta. Saon nga kolektor, man taon nagtrabaho sa linding taon. Oy, hindi ba ibrita ko silpon? Nawag ang padaplit ko eh.
Tagyang din eh. Ang suyaon kong asawa. Tubagon ako. Hello? Upaw, ari ako karon dayon din sa mall. Duty ba ko? Wadi mo maglaro nga akong gisulti. Matod ko, ari ako karon gyud dayon din sa mall. Duty ba ko? Ano man? Importante lagi ka ayo. Importante. O niya, sa mall. Samang ka, oy, mali ka dili. Tinya. Tinya, pagsulti dayon. Kag kung dili ka mo anhi, mas may pagpagbuwag na ta. Waking mercy. Lisod kay sabto batasan sa kong asawa. Ay, pero watay mahim sa asawa man. Unya. Pida. Ni ang kusbol tayo. Asam kasi napita taon. Yan ang kusbol. Asam taon. Uy, Hello, asa ka? Asa ka napit? Sa dress section. Doon ako. Kuya ba eh? Pura ka na nga eh. Sita ba ko? Bida. Doon ako. Daya! Oh, kining green nga dress mo ipalita. Kini cute ha. Kani ba? Kumahal ba yung taon na ano? Palita lagi na. Ano kini ito mahal man taon kay ni Tanya? Kuya, kini may gipalit ni Mariclita o Gray. Usa? Dini man sila. Nakita gid na ko gipalit ni nila. Busa paliti sad ko ani. Day, tanaw mo tayo. Tanaw presyo. Na, mahal kayo no. Purdoy ta na de. Purdoy ta. Ikaw ba mo na siya? Daghang tigagastuhan, uy. Ako ra baya ha, kayo patay anak. Ako ra imong gastuhan. Pero gastador sa kay kaka. Lupay pa may nagkakanak. So? Mau paliw dahil, be. Ngita taglain, be. Kada barato ra. Kaya ka nang kaya sa budget. Kini lagi akong gusto. Kini lagi. Kini. Kani It's really gani. fantastic. Biyak ka mo taon kaniha. Kanilang taon, ha? Kani man akong gusto. Mura magagbata. Oh, gilugal kag lulipap, nihilak Kini mga man dem ako ngayo. ang gusto. Kini Ayaw lang balita yan kay ko. pahal kayo. Pero dahil mura din ay. Ay bata nga murag takot tao ay. Ay kitigog kita. Oh, ang mga tao na nauna to. Bigyan ko mo to ani. Palita lagi. Lagi plito. Ha, yes, barog ko. Salamat po pa ba na ko. Nyaw sa na to palitin gamay man nimo. Small man yo. Ado balik sa XBA ka. Ay, tawag ako ang sales lady kadiyadsa. Ay, nya busy mo na ha. Kada lang sales boy ping na. Dong, dali na go, Dong. Dong! Dali dong ba? Kabayoton malinggoan si Peter nga na ni. Okay. Ako, ma'am? Dawa. Ikaw ba ni... Pwede dahil lang, ma'am? Ako si Day Petra. Your serving. Petra. Pedro ka, klaro kayo. Okay, di ba? Klaro kay Pedro. Bantayan. Ma'am, sabi ko, unsay ato, ma'am? Kiniangayan ko ini. Wow, kinigod, ma'am. Sus. Swirtiha, ngayan na yun mo, ma'am. Oy, green dress. Expensive yun. Mura ka akong idol nga si Sara Duterte. Mao ba? Okay. Repeat after me, Duterte. Okay? Repeat after me, ma'am. Duterte. Duterte. Duterte! Duterte. Duterte! Ay, patay, babe. Ikaw maniklaro, ay! Hunong tali, kay wapay eleksyon. Ay, bida, dadasan ko sa kong emosyon na kaingon sa kong Duterte na. Niingon ka. Sorry. Oo, niingon ka. Sorry, ma'am. Unsa ganito? Desara na ko na. Imong concern ini, ma'am, nga green dress yun imong gusto? Yes, hatay kong double XL anak, kay gamay ra kay nanako. Hala. So, halang, ano mang halaman? Maulang yun ni last, ma'am. Kaya limited edition man ron. Say ha. Ay, salamat kay bay ha. Say by the bill. Ayaw ka niya. Kung sa'yo mag-isulti, say by the bell? Ayaw na lang palitan. Ay, ha? Lumagyan mo nung magamitin mo. Small man na small. Bida sa di bay. Gawas na tatan niya na. Gawas pa. Watay kwarta taon na Kolektor, unya, way kwarta. Nga nung malagi si Raybe, parehas man mong kolektor, na malagi siya kwarta. Ay, sos na si kwarta. Pero ako, di ni ako man. Sa kumpaniyam ni. At ako maning gitrabawan nga. Kolektor ko. Araman di ay na. Sige, Pets. Kuhaon ko ni Pets. Uta? Yes, ma'am. Dadada yung sa counter. Musunod mi. Anutin, ma'am. Okay. Pets, unsa to yung si Argit Pets? Duterte. Si balik-balik. Tara, kuhaon yun na ni mo day, ha? Di lang tapaigo tao na ni mo day. Bahala, oy. Ang importante nga na, ako ato. Di ko musunod ka malabuan ko ni Mariclita.
kalami gud ani mga pekauna re, oy. Ganahan sa kay ko din hito. Mo ba? Pero mo lagi mahal kay din eh. Uy, natural. Class good nga restaurant good. Oh, my favorite. Kauna, uy! Karon na, maglisod ko pumunggot. Ha, nga naman. Mahal man good kayo. Uy, siyapi ako, uy. Marigo na, guwa maanad na ako. Sa maanad ko nun ako. Anad man bitaw, pero... Say pero, ha? Say pero? Wai. No, uy, gipaningot lagi ka. Nabugnaw ba na kay din yung aircon man din yung restaurant? Pasag di lang ko. Kaon nga di. Sige. Okay. Di kasi ko usawa eh. Class game, bro, dato. Di ba mo unto siya kolektor kung silinting. Uy! Hala, Mariklita! Pari Uy, Mari. Hi! Uy! Kamu man kagain na. Nialagay mo. Maritanya. Priupaw. Kamu na din maka-afford din, he. Ka-afford sa ning akong banang nga upaw, uy. Di ba, Pao? Pre. Naama di ka diya, pre. Anong mura mo gagawa sa mong kagalingon, ha? Di na siya ganahan managdad. Sige, ari sa Mr. Bigas Lamesa, mag-order me. Bye! Naasa day ka anang green nga dress, Mari? Ay, natural! Naaman gani ka nga parehas tang kolektor ang bana sa linding, di ba? Aw, naasat ko. Sululot. Padayon lang tingnan Sige, mo, Mari. mag-order sa me. Bye! Dali na, husband. Dali na, husband. Order lang diya. Sige, magsigar ako. Kanit kayo, lakaw ko kanyo. Ako sa siyasag ko. Sabi ko bag nangihi ka, pre. Ha? Nangilamos pala ka. Gibasa na ko akong Ano ibasa mo na rin mo nagway? Ano yung matataon ko sa kong urom? Parehas kita itaan di, pre. Bangag sa... Wakibirsi. Ay! Dito si Ar sa mga restaurant, nagkasulti taon, may pagayos paririg. Yag-yag na mo ang among pagkalalaki sa among mga asawa taon. O niya? Bida niya to asawa, pre. Makaut-ut. Makapurdoy. Sila makaut-ut. Kita magamoy makautot sa binaya taon. Di panut pa tayo, pre. Ay, Ay, suyaon kini akong asawa, pre. ha? Suyaon. Kani akong asawa. Kasulti mo ka na, pre. Sultihan. Suyaon, ha? Sultihan, tiga, pre. Oh. Nahigayo nga nakita niya, nagpariban si Maritanya. Pariban sa tiya! Suyaon kayo? Nga diya si gayon, pre, nagpabalayad si sa buhok si pare, ay si pare. Sa balayad? Balayad Sa ba? balayad? Namurag ka ng kuhan sa buhok, pre ba? Nagpaban ba? Nagpariban. Ha? Balayad siya. Oh, balayad. Kulor na, pare. Kulor. Kulo din na. Pari ka kailang ba? Mga Si bataon? Marie Carol, karto si Carol hikain, ug si Ingrid Bertodaso, nagpalbalayad sa mas buhok. Suyaon kayo ni Sibat, balayad sa tiya. Mubo. Kuya sa lagi kayo na nakita na palit og kwintas imong misis, pre. Papalit sa tiya na ako, suyaon kayo. Mau ba? Ako sa asawa, pre. Grabe sa gigasiyaon sa asawa. Mau ba? Oh, higay yung nakita ni mo. Nakita sa kong asawa, yung mga asawa ng papilok. Papilok sa suyaon. Mau ba, pre? O sa di higay yung napakilay mo asawa. Pakilay po sa talya, suyaon kayo. Mau ba, pre? O sa di higay yung napataas ang ilong yung mga asawa. Pailong sa siya. Mau ba, pre? Grabe yun kayo, pre. Di higay yung dasbagan imong asawa sa motor. Nagpadasbag sa siya sa motor. Takiyang lagi-lagi, Mayra. Bangag ilungsa. Oh, diya ka. Preso yun ko. Pre, ikaw na. Pre Ronaldo! Di ka? Pre, susam ko, pre. Nagkukigog dispal kong kwartas kumpanya, pre. Walkie mercy. Wasin ko karinit, pre, sa akong lecture, pre. Resulta rin yung ginanahan o kinabuang sa itong mga asawa, pre. Sa ilahang kasuyaon! Bangas ka.
Mao na resulta sa kinibuang sa mong mga asawa taon na bilanggo taon dispal ko mi kwartas kompanya unsa may angay na mo buhato taon na ni. Kung ka mo bisulti yun, bam. Be, Ate Pres, unsa man? Upaw! Hello, Ate Pres, good morning! Ay, hello, Good morning, Juliet. good morning, May Lord. adlaw. Thank you, Lord. Salamat sa tanan. May adlaw sa Lord. tanan. Sa atong presidente, Senyor Sinsin, walay lain, si Boy Prahinog. Boy Prehinog o si Arnold Galisteo. Ma, good morning, Bob. Nya si Nanik. Nanik na barong bubuk ay tilyang manok, pero kabihan man, kasi tabunas kontra. Grabihan. Katawa niya si Lingit. Wag ko isahan Nanik, ha? Ayun nga, salamat kayo. Ate Jijit! Kuya Alan, magpasalamat sa mga mama nga permi yung nipalit sa Don Pipi Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dagko ha. Don Pipi Dark Chocolate, ugong-ugong sa Dayabon Yema. O Biyema Espesyal, palit kay Crunchy Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo ha. Oh, mga nilami kay na to, kanon ha, Tasty Fish Cracker, kung magsuri-suri ita mga dagko niya. OBMA Special, o kaning Paulitos Macaroni Crunch, kung magchat-chata niya, OBMA Special, Diamond Yema Special, mo na gumot sa mga bata, samtang magdua-dua or maminaw sa klase maestra. Pero, kamo mga bata, padumbos ko ilahan, inom gin mo sa to, Don Pepe Tablia. The best ka na to imnon. Taas ang energy, happy ka! Happy ka yun! Sama sa pag-anto ni mo sa Happy Bart, walo na, kulot na bunong kumakan. Ate Pres, Okay, ang sender na ito karong adlaw. Upaw, Ate Pres, kaning upaw. Ang problema nilang Upaw. upaw, Ate Pres, kayo mga suyaon. Ang mga asawa, mga suyaon kayo. Nga tungod sa katsuyaon sila asawa, ilang trabaho, kolektor, wala sila ilang-remit na kwarta sa ilahang kumpanya. Mauna nga preso, taon sila doa. Looy kayo. Unsaon mo kuno unsay buhato na ni taon niya. Mga suyaon mo kung taon iyang asawa taon. Unsa man palayason na unsay buhato na niya Ate Pres. Ako para nako badlungan na dong kay di na maayo dong magpasuya-suya ka. Dabi na sa napo kasugo sa atong Ginoo nga ayaw kasuyai ang mga butang or unsay naa sa imong isikataw. Ay unsa ba? Ayo ka FG. Ari ba? Ari dire ka. Ay, parayo ba? Mura ka outsider. Mura ka outsider. Ari unsa man be? Basay dia be. Ari Akaning ilahang mga asawa nagparehas og sakit paminaw na kuno niya isig pala buwan ay gulyat. Dali simple po na ilang. Kung ari ka diri sa Salmo 49 verse 16 to 19. Ayaw kasina Nakana. kun madato ang usak ka tawo ug magdugang ang iyang kadato kay dili kini niya mada inikamatay na niya. Dili muuban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Sa ato. Usa ka ta istorya ra ring ako ha. Okay. Usa ka tag iyag mga sakyanan di pasiruan nga bakaligis kuno atrasan ka og tiwasan. Tinoda. Sa dihang Ako nasa dahil naligsan si Inting Baniko ba? Kainom ka pa rin. Sa barangay pula. Kan pulang bato. Oh. Pagdasbag ko nun niya ato, nalagpot siya sa katuban. So ni kamang si Pariinting. Kay para makakuan ka ng mura ang yang tuyo siguro Ate Pres. Bakitaan siya sa sakyanan. Ni kamang siya para luwason siya. Giatrasan mo nun Ate Pres. Ano ko? Giatrasan ko nun to sa Pariinting. Kay kuan ko no, akong nadunggan, mas nagamay ang bayad Di ba? kung patay Okay, sa ospital. kaysa sa ospital. Maugi siguro na patakaran nila ba? Pero luoy biya. No, lain. Unsa imong Ang istorya? akong istorya nga po mauna kay gamay og magasto kung mamatay na lang diretso kay sa ato pa sa ospital ma-admit na pa yung mga maintenance sa musuporta pa man ka pero ay ko nga unya ang tag-iya sa ba sa diyang siya na sakit Mauna. og sa diyang siya nilakaw na nakadasa ko sa kubukligid. Sa iyang truck. Wala oy. Wa. Wala madap. Wow, yun. Manubila ra gud. Hindi. Wow, ay, Dito sa langit ba, basta gipadatan to siya o kanang daghang mga ligid, gipaguroy siya, marang wagid siya makasunod langit. Unya kini ra ba nga mo sinasinata ta panalitan si Ate Pres na green nga dress, palit sa ko green nga dress.
Niya pangutana ana, angayan ka ba nga mosunod ka niya? Tinuod ka. May lang parang ati President Slim, ug ingon tambok kay tas tanan. Ayo, kabastos na kaya Ay, ganyan lang, bastos sa David. Ayaw ko man yung gitanaw. Ayaw, Wala tanawa, man ko bang. masampol. Ah! Bakting na. Dili. Ang akong punto ni Jennifer, papalit si Priscilla Green, papalit sa Jennifer nga Green. Ang Si Ma'am. punto ana mingon nga, kisa may tag-iyas, Jennifer mo inihuwam, Priscilla mo inihuwam. Oh, kanang huwam-huwam. Diba? Doon na bitay networking diha nga kanang mamaligya, pwede mo order ka niya na. Iniglakaw ni Muskulon, magtagbo mo Pero limang nindot pupuri. sila tadaan, ma'am. Naganoy ka na magtagbo ka sa kulon nga. Pareha Pareha mo mong sinina. Pareha mong sinina kay... Suway mo Mana ko na. ana ma'am, kanang simba ko kadlawon katong di sa digalyo. Ang akong gisulob katong pulo na ko nga katong kuan niya, nga badlis-badlis ba. Dito lingkod ko diri sa Rio, susag diyan una. Pareha gibi ko sila. Pwede mo kargado ana ka ng order ka online. Oo. Oo. Online. Ano, daga makapareha yun. Pero ang ngayon sila, bam, no? Kanang si Ma'am Priscilla, magsulob green. Yan, si Jinchin, magsulob green. Ang ngayon sila, kaya naman nagsunod nila si Lisa. Si Lisa. Sila tulo. Nagsunod sila. Pero sa nila to? Oo. Ang ngayon sila tuloy, sila duto na tulo. Gamay, dako. Duto na. Ay, huwag mo tingog. Ang akong doon ka boyfriend, parehag naong. Ano man? Niya. Parehag height. Ah. At ang color sa panet ka ng tan. O, ka na bang morino? Ah. Oy! Natinga ako. Ano, puti Ang kayo? usa, natinga ako. Ano man? Gamay mang iya, ha? Salamat ako na dito naman. Kung ako ang puzzle, tihon.